Maayod ha Aldo mga kasuya, nakadungog na ba mo aning San Victor Island? Sani katagong paraiso sa Baganga nga dili pa kaayo daghan ang nakaila. Kung nangita ka og puti nga balas, malinawon nga dagat ug piskong hangin, sakto ka diri. Ubanay ko ninyo kay atong tukion unsa ni kanindot nga isla ug nice kaayo nga pangscape sa kasaba sa syudad. Ang San Victor Island kay gamay pero grabe ka charming. Puti og pino ang balas, linaw kaayo ang tubig, makita gani nimo ang ilalom. Perfect para sa swimming, snorkeling, or chill lang sa baybayon samtang gipaminaw ang hampas sa balod. Palibot sa isla, pure kaayo ang vibes, walay samok, relax kaayo. Mura ka og naa sa laing kalibutan sa katahok. Kung gusto ka moadto sa San Victor Island, adto ka sa baybayon sa Baganga ug magbangka padulong sa isla. Duol ra, pipilaran ka minuto, maabot na ka. Ang isla kay owned by Diocese of Mati ug gimanage sa lokal nga paris. Mao nga naay mga balaod nga angay respetuhon. Ang later nara sa 135 to 150 apil na ang boat ride samtang overnight kay mga 300 pesos only. Kung magstay ka, na sila room sugod 1,600. Depende sa kadaghan sa tao. Ug mas maayo magdala mo og pagkaon kay simple ra ang amenities. Sa atong pagbisita sa San Victor Island, hinumdumi, ayaw gyud paglabay og basura bisan asa. Ang pag-amping sa kinaiyahan mao na ang pagrespeto sa kinabuhi sa umaabot. Daghan pa kayog tagong paraiso nga naghulat nato nga madiskubre. Padayon ta sa paglaag ug pag-ila unsa ka maragway ang Pilipinas. Kalit Stories po. Salamat tungkay sa pag-ubad.